Problema na sa daan eh, kiting bayad na sad sa abang. Ay, wa pa kay sweldo, Jubel. Wa pa gid ma. Ay, pirmi naman lang tag-ingon, ani, uy. Kalisod baya sa tong kinapuhi. Ma, Ug isugot pala unta to nimong dato nga nang uyab nimo. Ay, dili unta ta mag-antos karon. ma. Wala ko makasabot ni mama pa, uy. Mura ba gusto niyang ibaligya na lang ko para lang mahawas tas kalisod? Pasensya na kayo na ka. Kundi palang unta kong masakit to. Manarbaho ginunta ko para ninyo. Kung saan nga puno-puno naman lang gusto kalisod ninyo din eh. Pa, Imbes nga mo tabang. Ako naman hinuoy. Usas na kaingon nga naglisod mo. Napay tambal na ko nga mahal pa kayo. ayaw pagsultian na pa. Nahibaw kang dili na tinuod. Pero sige lang pa. Maningkamot yun ko. Mahawas na lagi tas kalisod. Jubel. Na, wala bagit may kwarta, day. Nagpaabot pa sa ko sa tong sweldo. Maulagi, uy. Hasta bitaw ko. Kung ba ito naon, kuwang na gani kayo ng atong sweldo. Maong cute. Ay, to, di ay. Dinibito si Jomar gahapon. Nangita ni mo. Nga naman? Unsa na say tuyo niya? Patawagon ko na kaniya. May offer ko na siya ni mo. Offer? Unsa man nga offer? Ako mo'y muhatag sa tanan ninyong panginahanglan. Unsa? Nga naman? Kumusugot ka lang nga makigninyo. Tay pa, Jomar. Nga nung kiagta mo ko ni Mugminyo nga dili man ta uyab. Joel, kanagog makatunan na na. Sabi na akong ihatag di mo tanan. Una-una, di na ka maglisod. Si mama ni mo, di na pagyawin mo. Si papa ni mo mahatagan na ni mo sa iyang tambal nga. Di na maglabad ang imo upangita kung asa kang kwarta kay kapalit. Oh, Yaan na kayo niya ang imo kinabuhi. di unsa mo pa kay bahin ana. Nangutan ako sa mga amiga. Pero Jomar nga nung ako man. Sa kadagan og babae. Lawat ka. Yung nanara ka simple, Joel. Jomar. Sugot na yun, day. Pero day, di man ko kuganahan. Wag ko ma-in love niya. Ay, pagsigig agad na imong gibati, oy. Ang importante, maluwas ka. Ang imong pamilya. Wa man tuod ka ma-in love niya, pero sure ko, magmalipayon anya ka. Kaya naman anya kayo mong kinabuhi. Day. Inawad ka? Nisugot ka na nga magminyo ta? Oh. Pero kinahanglan nga mga tubang sa kanila ni Mama. Sige. May problema. Uy, kadaghan ba ni mo gidang pagkaon dong? Ingon na ni magindi basta mamay. Mamay? Jovel, magminyo na mo? Oo, Ma. Magminya namin ni Jomar. Ay, salamat! Salamat sa Ginoo! Thank you. Thank you. Paano na ikaw na kita. Jomar, pwede dili lang una ron. Oh, gano'n?
Joel, kasado na ta. Dili na maayo nga balibaran ni mga yung bata. Ayaw agad kong balibaran yan, Joel. Jomar. Oh, Unsa may soda ni sobre? kwarta. Aron may mapadaga sa iyong pamilya. Salamat, Jomar. Ay, salamat kaayo, nak. Way sa pa yan, ma. Og huy, ikaw. Ay, di pagsupak-supak ka ng Jomar, ha? Pahimo silang yung ipanghatag di mo, nak. Gamita ang imong utok. Ma. Joel, ayaw na pagluto ha. May dakong para panihapon na to. Sige. O may importante kong isulti ni uli na ko. Okay, sige. Undang si mo trabaho. Unsa? Gusto na ko nga anhin na lang ka sa bahay. Pero, Nga naman. Reklamo ka? Hatagan mo ka sa tanan ni mong gikinahanglan, di ba? Sa imong gusto. Nga mo trabaho pamanggi ka. Jomar. Umana nga kung gusto para wa na tayo problema, Jovel. Oh, Jomar. Jovel, pag-ilis kay may tambungan tang party. Ha? Wala ba kayo sinina pang party? Nagdago. Namalit kong daan. Pilay lang ko niya to. Tuwas kwarto. Ready na ka? Ka mga sexy man, ani. Uy, dili man ko hilig og mga ingon, ani. Pero so good ka ron. Maganadanad ka na nga usul o buging unana. Kay gusto na ko nga ipakita sa kong mga amigo kung unsa ka sexy o kagwapa sa akong asawa. Oh. Wow, wali mong asawa? Ay, kasulti ko mo, Jumar. Of course. Kamao ba yan kung mamili, pe? Aba, mayo kay wali mong pilihan mong tiguan nga uyab. Pre, ayaw na lang paghiskot ato. Respeto sa akong asawa. Dinhi ka lang ha, bulagaw ko. Okay, Huwag ba sinuog madugay ko guli? Panglak na lang sa pultahan. sige. Ayaw ba ni kinabuhi ako eh. Naay kwarta. Pero, bilisad ko makalakaw. Bahala na. Wala ako. Mag-shopping na lang ko. Jovel? Wow! Ikaw na! Day, kumusta? Okay na! Si Shirley, agihapon ko na trabaho sa mall. Ikaw, kumusta? Pikurtahan naman di purma. Uy, lahi na kayo magpurma karon. Mau may gusto sa kumbana. Sige, pagpili lagi. Ano bahala? Okay. Pantay ka, ha? Okay. Ngayon kayo. Jomar? Ma? Stupel? Jovel? Nagunsa ka din eh. Oh, nagunsa ka din eh. Diba, giingnan tamang ka nga ayaw gawas? Nagunsa ka man din eh. Amo mo ay nagunsa din eh. Atay pa. Nganos... Oh. Ikaw, ma? Ikaw magipasabot sa amigo ni Jomar nga iyang nauyab? Oh. Jovel, paminawa. Buhi, ikaw! Kaluod ni mo! Jovel! Mga naman! Ngano na kayo mo makagbinuang ni Papa? Masakiton si Papa yung gibinuangan pag hindi mo? Ay, mauman gani. Masakito na imong amahan. O sa may makuha na ako niya? Ma! Okay, ikaw, Jomar.
Ngano na king minyo pa man kanako nga si mama man na imong gusto. Tungod kay wa mi kagawasan. O kung nga minihok mo, dili mahibaw nga mga tao kung makita mi nga nag-uban kay inahan ko siyang asawa. Grabe ka ma! Wa man na ka maghulahon na ako, og ipapa! Salbahis ka! Magbuwag ta, Jomar! Og pag-uban mong duha! I will not make the same mistakes that you did. I will not let myself cause my heart so much misery. I will not. Wa ko masakit itungod kay bana na ako si Jomar. Nasakitan ko sa gibuhat sa akong inahan, ngadto sa akong amahan. Og sa sakripisyo nga gibuhat nako para sa akong pamilya. Samot na, nga murag gitraidor ako sa kaugalingon akong inahan. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Good morning. Hikay ta guys. Kay mo duty na pod ko unya. Pero hindi ko maligo guys, ay maghakbat ra ko. Dunggan ninyo no ang handom manang sa sakawit for today's episode. February 2, 2026. Guys, maulan nga kabuntagon. Kalami dili i-duty guys, pero kinahanglan mo trabaho. May gingon guys nga no choice, laban lang. Story-story na po. Okay, may lakas po. For this video guys. Okay, may chef lang tadi. Baka pa nangitay na ni sa gaysana. Ang puti na ba magdamay? Di ba? Kuwang ra sa laba. Ito ang official wash. Bye na pod ko guys. Guys, welcome to my guys.
Grabe, nagkakamangha naman itong ginawa ni Kuya. Oh. Pagdating niya kasi wala yung may-ari ng parcel, pero binaba niya ng maayos. Oh. Kahit nakarali na yung balikat niya, tinitiis niya para maging safety ng yung parcel. Oh. Grabe. Tapos hindi pa sila kontento dyan. Tingnan ang gagawin niya. Oh. Yan. Nilalagay niya yung parcel kasi alam naman natin na marami magsasama loob. Makikita mo talaga kung gaano siya kaputing tao at kung gaano niya kamahal ang trabaho niya para sa pamilya niya. Stop sa buong ito. Ah, Stop sa